Hello! Asa ato, Adam? Ha? Adam ato? School? Asa ato si Adam? School ni Mommy! Hi! Baby, isa pa. Ha? Ba? Ato ka school? Ato si Adam sa school. Ay! Dance! Ara, grabe! Hala! No. Pakit be. Kiss na yun. Kiss na yun sa cheeks. Sige na. Kitsa. Pakit sa be. Yan. Kitsa sa cheeks. Kada be. Okay, let's go. Ingna. Let's go. Let's go. Namingaw si Adam sa iyang pipit. Pip-dip daw kuno. Iwan siya. Uy! Iwang shoes. Pasaka long. Ani oh. Sakay na. Ana. Big naman good ikaw no. Ana. Namingaw na siya siyang bip-dip. Bip-dip daw. Wala pa among yawi. Nagulat ni sa among yawi. Na, Adam, let's go. Nakita na ang yawi. Let's go. Hi. Dave. Oh, yay. Okay, park your car. Sige na, stand up na. Go na ta motorbike. Motorbike na. Sige na. Oh, bye-bye na daddy. Go na. Ato ta school ni Mommy. Kids ko. Siyang hawa siyang car. Na Adam o naano sa school ni Mimi. Oh, wala man kay ball. Shoot the wall, Adam. Slam that ball, Adam. Hi guys, nagabihan mi og anhi sa park. Kay after sa ko ang tutorial, si Adam natulog, karon pa siya kamata. So, karon pa mi makaanhi og park. Na, ball daw na. Play with Didi oh. Basketball. Shoot the ball. Wonder if we go. Na. Oh, shoot the ball. Na, kana maayo kayo. Ikabot. Shoot the ball. Na, baro. Tanga pa siya sa ring. Yay.
Halawan ng ilog siya. Ball sa mga dagko. Okay. Hi, Adam. Did you play with the wing? You wanna play with the kuyas? Uy, bye nay. Bye nay, Adam. Adam, where are you going? Adam! Na siya namati. Unsa kaya na siya din ha? Goodbye, guys.